Praise the Lord, dalay ko ng Diyos ning kagabi ang mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga anya na sab kita magakahiusa pinagi sa iyang pulong nga magahisgot bay tungod sa pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. So, salamat po dako sa ato ang buhay ng Diyos tungod kay siya panalangin nagauban sa tibok adlaw sa tanang mga buluhaton. Siya nagauban og panalangin sa tanan natong mga panginahanglanon ang Dios nagasangkap kanato nga bisan sa kinabuhi nagalugway ang Dios nga anaa kita sa kasafety taliwala sa mga daghang hulga sa kinabuhi. Muna mga igsoon nga takos gyud ang Dios nato pasalamatan tungod kay siya mao ang atong protector, tigpanalipod, manlalaban, manluluwas, o siya ang atong magtutudlo tanan anaa sa Dios ang tanan natong gikinahanglan. Muna nga takos gud siya sa tanan natong mga pagpasidungog ug pagpasalamat kay siya man ang atong tinubdan sa tanan bisan sa atong kinabuhi. Na bisan kaingon ka nga ako'y gabuot sa akong kinabuhi, nasayop ta tungod kay ang Dios mao gyud magbubuot sa tanan. Daghan nga tawo nga naghikog tungod kay tapuson niya iyang kinabuhi pero wala mamatay tungod kay wala pa itugot sa Dios nga siya mamatay. Daghang tawo nga nagtinga 50-50 ang kinabuhi sa ospital apan wa gyapon mamatay tungod kay ang Dios mo'y nagbuot sa kinabuhi sa tao. Pero daghang tawo nga baskog ang lawas, hayahay ang kinabuhi sa paminaw, pero kalit lang og kamatay. Ngano ang Dios mo'y nagbuot sa iyang kinabuhi. Mao ni mga igsoon, bulahan ta nga kita nagapabilin pagyapong buhi nga ang Dios naglugway sa atong kinabuhi. Mao na nga dako tag pasalamat sa atong buhi nga Dios tungod kay naatas sa panahon nga siya puno sa gugma. Kay moabot ang panahon nga ang Dios dili nagugma kun dili usa na siya ka maghuhukom. Magahukom sa matag usa nga magahatag sa pagpahamtang sa hukom sa matag usa silot o kalipayan kaharuhay sa kinabuhi. Muna nga mintras niya pa ang Dios nga nagadawat sa bisan kinsa nga magaduol niya atong i-grab ang opportunity nga gihatag sa Dios kanato. Ngano tungod kay sa atong panahon karon ang Dios gugma. Sige kaingon ko. O bisan asa ka, bisan unsang orasa nga musangpit kaniya, nga mualagad kaniya, ang Dios magadawat kayod kanimo. Bisan pag unsa ka makasasala, bisan pag salikway kas mga katawhan tungod sa imong pagkadautan, pero kung ikaw muduol sa Dios, magbag-o sa imong kinabuhi, maghinulsol, mo alagad kaniya, ang manulunda sa langit magsadya sa kalipay. Ang Dios magadawat kanimo. Mo ni mga igsoon nga daghan karong tao nga wala sila kasabot sa dagan sa ilang kinabuhi. Bisan og anaan na nila ang tanan, walay mailiw ang tanan, pero kung imong tanan walay kalipay, ngano man. Kay bisan unsa ka kahayahay, hatagan kag problema. Kung kwartahan ka, dato ka, hatagan kag problema nga dili kabayaran ng kwarta.
Da mauna nga ang mga katawhan bisan pagdato dili malipayon tungod kay dunay problema nga dili kabayran sa kwarta. So unsa may makahimo sa pag-sulbad niya ng mga problema? Ang Diyos ra. Muna nga bisan pa realidad yun sa tao, bisan pa nga bisag unsa ka kakabos, pero naka-smile pagyapon. Bisan og kanang giingon og kakhato ka, one day, 1/8, pero naka-smile pagyapon. Nga naman, tungod kay satisfy sila sa panalangin sa Dios nga ilang naangkon. Mo ni mga igsoon nga ang kalipay wala magdepende kung unsa ang imong estado. Ang problema wala magdepende kung unsa ang imong estado. May panultihon sa mga uban nga dako gani kag batunis, dako pugag uhalis. So kung taas kag kahimtang, habog kag kahimtang, dako ka og kanang patigayon, so dako po kagastuhanan. So dako ka og kwartahan ka, dato ka, so dako po kag problema. So kung i-compare nimo sa mga kabos ng mga tao, pobre, magtanaw ka, walay problema, malipayon sila. Bisan pa mamunit og latas dapin sa karsada, mamasura, pero malipayon gyapon. Ngano man, tungod kay ang ilang tumong mao lang ang pagtagbo sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Mao ni mga igsoon nga anaa diha makita ang kalipay diha sa satisfaction. Mao ni nga gikinahanglan alang sa matag usa. Kung ikaw napuno ka sa problema, wala ka makasabot sa imong kinabuhi. Walay tao nga makasulbad o makatabang sa imong problema. Dunay usa nga magahatag kanimo sa kasulbadan. Dili ang paghikog, dili ang pagpakamatay. Mo iksulbad kayo man ka magpakamatay, imong kaso niya na murder. So imong gipatay ang imong kaugalingon. So wala kay kalipay gihapon. So kinsa man day ang tubag niya na, ang ato ang Dios mo'y magahatag kanimo kalipay o kasulbaran sa imong problema. Mo ni karon mga igsoon, ikinahanglan nato nga atong hatagan higayon ang pulong sa Dios nga maoy magadomain sa atong kinabuhi. Kay kun ang pulong sa Dios anaa sa imong kinabuhi, dagaya sa imong kinabuhi, ang imong matulpas Biblia, ang kadagaya sa kasing-kasing magagula sa bakbak. So kung ang imong kasing-kasing dagaya sa pulong sa Dios, ang magagula usab sa imong bakbak, pulong sa Dios. So mao bitaw kasagarang mga taong dautan, puro dili maayo ang magagawa siyang bakbak. Puro balikas, puro panungo, bisan unsa ang iyang mga panulti nga dili maayo. So mao nay dagaya sa iyang kasing-kasing. Pero kung ikaw nga naningkamot ka nga ang Dios mo'y magahari sa imong kinabuhi, magmadagayaon ang imong diya sa imong kasing-kasing ang pulong sa Dios, ang imong bakba puno pod sa pulong sa Dios. Yan naman, ang kadagaya sa kasing-kasing magagula sa bakba. So kasagaran yun na. Mabitaw nga dunay mga experience, labi na kung ikaw naa ka sa pakighinabi, sa o unsay imuhang dapat isulti niya, pugngan ka. Unsay imong reaksyon? Magapamukpo ka sa imong kasing-kasing. Ngano man, maghuot ang imong kasing-kasing kay ngano wala mapagawas ang naa diana.
So gikinahanglan niya imong i-express kung unsa ang nasa mo kasing-kasing. Muna ang kadagaya niya. So karon kinahanglan nato nga atong himuon nga aron malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios atong ipadagaya sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Mo ni mga igsoon nga that's why magadhimo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios aron kita makahimo o magapanulti, magabuhat pinasikad usab sa pulong sa Dios. Mao ni mga igsoon nga padayon kita sa ato ang paghisgot sa pulong sa Dios. Kagabi naghisgot kita may tungod sa the facts behind the truth of your belief. Kani nga maong pagtulunan. Broad gayon. Matud pa sa ato ang gibasa nga silbi ato ang key verse nga ang Juan 8:32 nga kung nasayod ka sa kamatuoran ikaw nan ang kamatuoran mo ay magahatag kanimo kagawasan. O ang kaninia nga maong pulong may tungod sa kamatuoran. May tungod sa kamatuoran sa ato ang kinabuhi. Magisgot kita. Kamatuoran may tungod sa sala. Kamatuoran may tungod sa kapasayloan sa sala. Kamatuoran sa kaluwasan. Unsaon na to sa pagkabot sa kaluwasan. Kamatuoran may tungod sa bautismo. Naghisgot na kita ni anak. Kamatuoran may tungod sa ngalan ni Jesus. Nagahisgot no sab kita ni anak. Mo ni mga igsoon nga kani nga maong pagtulunan, pinaka broad nga pagtulunan. So kini ni gikinahanglan nga ang imong gituuhan nga kamatuoran gikinahanglan nga mahisibo gayon sa pulong sa Dios, sa balaang kasulatan. Ngano? Kay kung dili nimo mahisibo or masintro ang kamatuoran, missing the mark is sin. Missing the mark is sin. So wala nimo matumbok ang imong target. Sayop. So ang sayop ang error. Error is sin. Sipya. Mali. So mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gyud. Mao na atong giuluhan og the facts behind the truth of your belief. Ngano tungod kay gikinahanglan kini nato nga ang kamatuoran mao gayoy maangko nato nga walay sambong. So kagabi gahisgot kita may tungod sa kinatibukan sa tibuok, sa putli o sa pagkatingpit. Kay mao kana ang gihimo sa Dios nga requirements alang sa matag usa. Nga magabantay ka sa kasuguan nga mao ang imong tibuok nga katungdanan. Kasuguan mao ang balaod sa Dios. Mao ang iyang kabubuton. Mao ang iyang agikinahanglan nga imong matuman. Ngano? Tungod kay nagaingon ang 2 Pedro 3:9. Kay kung ikaw makulangan niini, ikaw buta o igo ka lang makakita sa dool. O nakalimot ka na nga ikaw nahinluan na diay sa imong mga karaang sala. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gyud nga ang tibuok nga maoy atong maangkon kinatibukan nga walay kulang
Mao ni nga anus ama na nato matuman. Anus aman nato matuman nga ang kanang atong katungdanan nga mao ang pagbantay sa tibuok kasuguan sa Dios. Kung ikaw adunay putli nga kasing-kasing. Putli, pure. Dili ingon nga ang imong kasing-kasing mismo. Ngano? Ang imong kasing-kasing mismo in real. Makaingon ka nga, wa man yung kasing-kasing wa may daot. Nasayod ka igsuon nga naghisgot kita nga ang kadagaya sa kasing-kasing mo'y magagula sa baba. So kung putli kag kasing-kasing, ang imong pamulong putli usab. Pure, walay mix, dili sama sa kape nga 3-in-1, napay 7-in-1, naapay daghan pa 11-in-1. Mao ni nga gikinahanglan nato nga unsa ang pure, kanang giingon nga espirituhanong gatas, walay sambog. Ang gatas sa inahan mao kanay gikinahanglan nga masuso sa iyang anak. Pero ang gisuso sa mga bata karon di gyud pure nga gikan sa inahan, ngano man ang uban magpa-mix na. Gatas na gikan sa hayop. Mao ni mga igsoon nga ang gikinahanglan sa Dios, kinahanglan putli na kasing-kasing. O ang ikatulo, mao ang pagkahingpit. Mao ang pagkahingpit. Unsa hingpit? Perfect. So kasagaran sa tao, mostly sa tao maingon nga unsaon tao man di man perfect, di man hingpit. So ang giingon sa Biblia, aron ang tao sa Dios mamahimong hingpit og masinangkapan magamit sa maayong sa tanang maayong buluhaton. Magamit sa tanang maayong buluhaton. Pero kung magamit ka sa dili maayong buluhaton, dili ka tao sa Dios. Kay ang tag-iya sa tanang daotang buluhaton mao ang yawa. Mo na nga atong gikinahanglan kani. Bisan og makaingon ka sisiw nga pagtulunan, sisiw. Sayon nga pagtulunan basic, pero dili ka makaadto sa unahan kung failed ka. Dili ka mo mahimong grade 2 kung mapahagbong ka sa grade 1. So gikinahanglan nga mo pasardo ka para ma-promoted ka to the higher na pod grade. Mao ni mga igsoon, basic kini nga buluhaton alang sa katawhan sa Dios. Nga gikinahanglan nato nga atong sutaon ang kamatuoran nga atong gituuhan. Kay basin baya makaingon ka di ay mao. Kanang giingon sa tinagalog na unsyami. Ma-offset ka. Nga naman, nagtuo ka nga mao kadto, mao'y tinuod, mao'y kamatuoran, pero dili di ay. Doon na day tinuod luyo sa kamatuoran nga imong gituuhan. Ngunit mga igsoon, nga ang atong kaugalingon, gikinahanglan, nga kita mismo magtuon sa pulong sa Dios. Kay si Ginoong Hesus nag-invitar sa matag usa. Umari kamong tanan, dili mahimong tanan kung ikaw magpabilin. Sa matag usa nang imbitar ang Dios.
Umari ka mong tanan ang nakapuyang nabugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo. O pagtuon ka mo, gikan ka nako. Ngano mang magtuon man ngadto sa Dios. Ngadto kang Ginoong Hesus. Ngano tungod kay siya mao ang kamatuoran. Og walay si bisan kinsa makaadto siyang gingharian kun dili pinaagi kaniya. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan, very basic ang atong pagtulunan, pero gikinahanglan nga imong ikinabuhi. Kay kung dili nimo ikinabuhi, mayngon jud ta nga babay gyud. Babay. Ngano? Adto kay pailon. Sa dili iya sa Dios nga dapit. Mo kana mga igsoon nga atong gikinahanglan alang kanato nga kitang tanan kinahanglan nga magkahiusa diha sa kamatuoran. Naghisgot kita sa atong gibasa kagabi nga nagingon dito sa 2 Timoteo 2:15 nga nagingon dito nga study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong sa imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Pero sa English, rightly dividing the word of truth. A workman that needeth not to be ashamed. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkaulaw. Pero diri na sa last phrase, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Nga sa hustong paagi, layo na siya, nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Pero sa English, rightly, sa hustong, dividing, giba pagbahin-bahin na, sa pulong sa kamatuoran. Pero dito sa Bisaya, magapanudlo. So, og maghisgot tag kamatuoran mga igsoon, all aspect naagyoy kamatuoran sa bisan unsang butang. Magahisgot kita sa pagkatao, dunay kamatuoran sa pagkatao. Unsa ang tao, disagikan ang tao. What is mankind? Magahisgot kita sa pagka-Diyos. Unsa ang Diyos? Naa ang kamatuoran sa Diyos. Maghisgot kita og yawa. Dunay kamatuoran may tungod sa yawa. Mao na nga nag-ingon ang verse nga na rightly dividing the word of truth. Dividing, magbahin-bahin. Unya pagkatapos nga imong gibahin-bahin, i-apply daw nimo ang Bisaya nga version nga sa hustong paagi magapanudlo ka sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon. Connection ra gyapon sila. May connection ra gyapon sila. Gi-divide sa insaktong pagbahin-bahin. Insaktong pagbahin-bahin. Sa pulong sa kamatuoran. Og ikaw magapanudlo sa insaktong pagtudlo sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon nagakahisgot kita niya.
kagabi mo kini atong gibiyaan nga unsa ang gikinahanglan sa Dios alang sa iyang katawhan. Gihatag niya ang upat: pagpanudlo, pagpanulid, pagpamadlong ug pagmatuto. Gikinahanglan sa usa ka tawo nga mamahingpit pinaagi niana. Pinaagi ng upat nga ang pulong sa Dios gituga. Inspired by the Holy Spirit. Nga mao kanang upat nga gikinahanglan magapaminaw og magmadinawaton gayud ikaw anang upat. Pagpanudlo, pagpanulid, pagpamadlong, pagmatuto. For what? Unsay purpose? Aron ang katawhan sa Dios mamahingpit. So, gikan sa pagbantay sa kasuguan sa Dios nga mao ang atong tibuok nga katungdanan, og ang atong kinabuhi gikinahanglan nga putli at tubangan sa Dios. Aron kita nga anak sa Dios, katawhan sa Dios, nga nagabantay og naputli at tubangan sa Dios, mamahingpit pinaagi sa iyang pulong. So kung ikaw nagtuo ka sa imong kaugalingon nga anaa ka na sa kamatuoran, nakahimo na ka sa requirements sa kaluwasan, apan wala pa nimo mabag-o ang imong kaugalingon, daghan karon nga naingon ana, mao kana ang tinuod luyo sa kamatuoran nga imong gituohan. Mao kana ang tubag. Kung ikaw nagahimo, nagtan-aw o nagtuo sa imong kaugalingon nga maayon na nimong pagkaplastar o pagkahibalo kung unsa ang imong pag-alagad sa Dios, nga nag-claim ka nga ang Dios nahimuot kanimo og nagpanalangin kanimo, mao kini ang angay nimong pag-asusihon aron masuta kung unsa ang tinuod luyo sa kamatuoran nga imong gituohan. So, magbasa kita mga ison sa dili pa kita magpadayon. Atong basahon pagbalik ang pulong sa Dios sa Juan 8:32. Nga nagaingon, og kamo may balos sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Tapos pagampo mga ison, labing balaan ang silimbaho ng mga Diyos. Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa kaayo, sa imong gugma, sa imong grasya ug panalangin nga imong bubo sa tibok adlaw sa tibok damong kinabuhi. Nga ikaw nagalugway sa among kinabuhi ug nagauban sa tibok adlaw ug ania kami karon. Lord, presente nga nangamuyo kanimo ning kagabion nga ikaw magapanalangin ning atong buluhaton, nga ikaw magapadangat sa imong pulong ngadtos mga katawhan nga nanginahanglan sa imong kaalam o kabalo, pinasikad sa imong pulong. Ginoo, himuag Ginoo nga ang imong pulong magaabot ngadto sa mga katawhan, nga mao'y magahatag sa kabag-uhan o magahatag sa paglaom sa tao, nga makabot ang hingpit nga kalipay diha kanimo.
Salamat Lord nga bisan pang mga panimalay nga nagapaminaw sa matag panimalay Lord nga miduyog ug magapaminaw sa imong tulong. Ikaw magapanalangin kanila aman o mga bukbuk sa imong grasya nga din ikaw gayon magakalipay kanila. O gatagan mong mga katawhan nga magmadinawaton sa imong pulong o gawas nga magmadinawaton sa imong pulong. Ilang ikinabuhi ang pulong sa kamaturan sa ilang kinabuhi. Aron ilang masayran kung unsa ang purpose niini sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka Lord nga magatabang ka naman. Himua Ginoo nga ang kaalam ug kabalo. Bisan pang mga tinagong butang imong ipadayag kanamo ning kagabion. Aron ang matag usa kanamo malamdagan sa tagsa-tagsa nga kalibog. Pinaagi sa imong pulong ang matag usa nga kalibog matubag o mahupay. Dalaygon ka amahan sa ulay katapusan. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Magapadayon ta mga igsoon nga gikinahanglan nato karon nga atong padayunon ang pagtuon sa iyang pulong. Kay nag-iskot kita sa kamatuoran. Aw ato kana way lain nga way laing definition. Kung maghisgot ta sa maghisgot ta kamatuoran usa ra gyud. Mao gyud nang tinuod. Basta kay truth. Ang definition na wanay lain, ang tinuod na gyud. So the real fact about something, the things that are true, the quality or state of being true, that is truth. So, mo ni nga nganong naa pa mangyapoy tinuod? Makapangutan ka nganong naa pa mangyapoy tinuod? Tungod kay adunay mga katawhan nga nagatuo nga anaa na sa ilang kasing-kasing o nagatuo na gyud sila nga ang ilang pagtuo ni anang ilang gituohan nga mao na gyud kana ang kamatuoran. So ang tinuod mo ay magatug-an sa kamatuoran nga ilang gituohan. So what is fact? A true piece of information. A true piece of information. So, gikinahanglan nato nga aron masayran nato ang kamatuoran, kinahanglan atong pakisayran. Mo bitaw na mga expert. Kung doon ay mga dinagkong kaso, doon ay mga naipahigayon nga fact-finding mission. So, mag-investigate sila about sa mga nahitabo kung unsay angay makuha nilang information aron masulbad ang maong panghitabo kung unsay hinungdan o unsay problema o unsay angay nga solusyon nga madawat mahimo. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gayon ang facts. A true piece of information. So, diha sa information makagain ka of more knowledge. Ngano? Knowledge is information. Makuha nimo ang kaibalo true information. Pinaagi sa imuhang pagpakisayon o pinaagi usab sa imong pagtuon. Og ang magatug-an usab ni ana bisan pag wala ka mag-eskwela, wala ka magatungha sa dagkong universidad, pero ikaw aduna kay experience, mao kadto ang gitawag og expertise.
or skill. Mao ni nga gikinahanglan siya nga magmaalamon ang matag usa, ginahanglan nga magtuon ang matag usa, nga mangkuha og mga information about sa kamatuoran. Kung unsa bagayod kining akong gituuhan, tinuod na bagyod kini og sibo bagyod kini sa kasulatan. Kay gikinahanglan nato ngano unsang ato ang key verse. Ang kamatuoran maoy maghatag kanimo sa kagawasan. Kung wala ang kamatuoran nimo, ginapos ka. Oh. Wala kay kagawasan. Tinangkal ka. Wala kay kagawasan. So, gikinahanglan nato unsa nga kagawasan? Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Kagawasan gikan sa pagkamakasasala sa tanang pagkadautan. Sa bisyo sa kinabuhi, sa tanang matang sa dili maayong mga butang nga maoy mihatag kanimo sa pagpiit. So, gikinahanglan nato nga mahawas kita ni ana og makaangkon sa kagawasan gikan ni ana sa pagkaulipon. So, mao na nga mangita kag mga informasyon nga unsaon nimo nga mahilikay ka ni anang mga dapita. Ug arita sa mga drug addict, gikinahanglan sila og i-rehab. I-rehab na sila aron ma-mindset, tudluan sila, ilecturean sila, hatagan sila mga assignments or unsa whatever nga angay nila mahimo nga maaplikar sa ilang kinabuhi nga dili na sila mobalik pa sa ilang mga bisyo. Mao na. So, ingon usab ni ana ang pagpangita nato sa kamatuoran. Kaya og dili nato pangitaon ng kamatuoran, bisan pag anaa ka. Naghisot ka pila na nato ibalik-balika. Tungod kay karong panahon na kinahanglan pagabalik-balikon gayod ang warning ni Ginoong Hesus sa matag usa nga nangalagad kaniya nga wala magpabilin sa kamatuoran. Katong putli nga nangalagad sa unsang paagi naghisgot si Ginoong Hesus, ga-warning si Ginoong Hesus nga daghan ang magatawag kanako Ginoo, Ginoo, apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man tungod nasayod sila sa kamatuoran apan wala nila buhata. Mo'y giingon, kung nasayod ka sa maayo ug wala nimo buhata, ikaw nakasala. So gikinahanglan nga ato gayod kanang pagabuhaton. Kaya kinsa man ang gisaaran sa Dios nga iyang luwason. Kinsa? Ang Dios iyang gisulti. Kay gigugma ko gayon ang tibuok kalibutan. Iyang gigugma ang tibuok kalibutan. Iyang gihalad ang iyang bugtong anak isip lukat sa mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Sa unsang paagi makabot nimo? Sa unsang paagi nga makabot nimo? So bisan kinsa ka to magasalig kanako, dili malaglan. Magasalig. Kung nahinumdom kita sa usa ka kapitan nga ang iyang baynatunan himalat yon tungod kay nagbalatian.
Sa dihang nadunggan niya nga si Ginoong Hesus didto sa Capernaum, naghimog milagro, iyang giadto. Sa diyang iyang giadto, iyang gisuginlan, Ginoo, aduna ko sa kabinatunan nga himalat yon tungod sa iyang balatian. Unsay giingon ni Ginoong Hesus, okay, akong adtoon, o ako siyang ayuhon. Nitubag ano sa kakapitan, Ginoo, dili ako takos nga mupasilong kanimo sa ilalong sa akong ato. Isulti lang ang pulong o ang akong binatunan mamaayo. Unsay giingon ni Ginoong Hesus, sapagkat tinuod, wala gayud ako magkakitag ingon niini sa banay ni sa Israel. Sa ingon niyag pagsalig. Ingon ni ana ang pagsalig, mga igsoon. Ang pagsalig walay sambog, kundili tibuok, buog yun na siya. Ingon ni ana ang gikinahanglan sa Dios. Si bisan kinsa nga musalig kaniya, dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. So, bisan pag nakabot nimong kapasayloan sa sala, bisan pag nadawat nimong gasa sa espiritu, bisan pag naghinulsol ka na, nibtalikod ka na gikan sa imong pagkadaot, mga daotang dalan, daotang mga binuhatan, apan dili nimo buo nga gidawat nimo ang pagbantay sa iyang kasuluan, dili gyapon nga nakulangan. Mo ni mga igsoon gikinahanglan kini nato, unsa man ang angay natong paghisgutan, daghan karon nga nanginahanglan sa kaluwasan, daghan karon nga makig-irgo patungod sa kamatuoran nga iyang gilabanan. Kay lagi nagahimo siya, kay nakasayod siya, tungod kay mao kay na iyang nadunggan, o mao kanay iyang nadawat, nga mao kini ang tinuod, mao kini ang kamatuoran. So, gikinahanglan gyud nato, mga igsoon, nga atong pagaputlion ang atong kaugalingon. So, naghisgot ta sa mga nangaging gabi, nakahisgot kita, kinsa man ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, ug ang ngalan sa Espiritu Santo. Nagahisgot ta ni anak, mga igsoon, na atong mga nangaging gabi. So, adunay daghang nagtuo karon nga sa ilang pagtulunan, insakto sila og sibo sa kamatuoran, sibo sa kasulatan. Apan subo lang palandungon nga kung imong subayon sa kasulatan, wala gay nagpaluyo nga bisan usa na lang nga mo'y mo paligton sa ilang pagtulunan. So, ang Biblia nagtug-an kanato nga dunay usa lamang ka Dios. Usa ka Dios, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Nagingon pa siya sa Deuteronomio. Deuteronomio 6:4. Nag-ingon dito. Nindot umay tigbasa. Nag-ingon diri, magpatalinghog ka, O Israel, ang Ginoo nga atong Dios mo'y usa lamang ka Ginoo. Ang Ginoo nga atong Dios mo'y usa lamang ka Ginoo. So, dunay usa lamang ka Ginoo. Dunay
mao kana nga ang atong gituhan, mao kana ang atong Dios. Nga mao ang atong Ginoo. Mao ni mga igsoon nga atong klarohon kay adunay mga pagtulun-an karon nga gikinahanglan nato nga angay natong pagatug karon. So di man magawas yan. Nga ang atong angay natong pagabuhaton nga may sibo gayon. Diya sa Mateo 28:19 nga ang atong gisgutan niadto nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu. Nga ang pagtulun-an nga mao ang Amahan nga adunay persona ug ang Anak nga mao ay adunay persona ug ang Espiritu adunay persona. Nga nagahatag kanato o gipailak nil kanato nga gapailak kanato nga adunay tulo ka persona ang usa ka Dios. Tulo ka persona. Kung maghisgot ta og persona mga igsoon, that is a person. Kung maghisgot tag person, sama sa gibuhat sa Dios, kang Adan o kang Iba. Gibuhat siya nga dunay lawas, kalag o espiritu. Tungod kay sa paghuyop niya sa buho sa iyang ilong, nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. So, ang lawas nahimong nabuhi o adunay kalag nga may kinabuhi. Nga unsa may naghatag sa kinabuhi. Kung aritas Juan 6, Juan 6:63, ang Espiritu mao ang naghatag og kinabuhi, mao ang Espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, kini Espiritu og kinabuhi. So, mao kana ang gitawag og person. What is person? Person is a human being. Human being is composed of three. Or person is composed of three. Unsa man kanang composed niya ng tulo? Mao kana ang body, soul, and spirit. Body, soul, and spirit. So, ang body, soul, and spirit, makumpos gani ka na siya, gitawag na siyang person. So, naagyod niya sa iyang kinabuhi ang kalag, espiritu ug ang lawas. So matawag na siya nga persona. So mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga masayran. Gikinahanglan nato nga masayran gayud nga aron ang atong pagtuon sa kamatuoran mahimo nga makabot nato gayod ang tinuod. Kay kung dili nato pagatun-an ang tinuod gyud, dili kita mahimong makaangkon sa tinuod nga kamatuoran. Ngano? Tungod kay wala man ta makatumbok sa kamatuoran. So, kinsa man sa tulo, kay gihimo man nga persona ang Amahan, persona ang Espiritu. How come nga mahimong person ang Amahan?
nga bisan gani sa Genesis 1:2 nga ang iyang espiritu nagalihok ibabaw sa tubig. Walay lawas ang iyang, wala siya lawas. Og ang Espiritu Santo nga mo'y gitawag og third person of the Godhead, wala usab siya'y lawas. So, og gihimo kani mga igsoon nga ang kining three person gihatagan ni siya sa og kahulugan niya ang Trinity. Trinity is a three distinct person in Godhead with equal in power. Three separate person in Godhead with equal in power. So, og imong tan-awon niya nang tulo mga igsoon, kinsa man gyud naa na himong persona niya na. Sayon lang kayo nga pagsabot nga makita nato sa Biblia nga ni puyo ipon sa tawo, nga mi puyo mikaon kasalo ang tawo, nga gikapoy og namatay. Kay ang person doon na may unon, doon ay kalag, doon ay espiritu. So, ang pulong sa Dios nagtug-an pod nga dili pod nato mahimong makumpara o makalibel ang anak sa amahan. Kay naghisgot man ka nag-equal in power. Pata sila sa ilang gahom. Nga naghisgot dito, nagtug-an dito sa Juan 14:28. Juan 14:28. Nakadungog kamo kanako nga nag-ingon kaninyo, ako moadto, apan mobalik ra ako kaninyo kon kamo nahigugma pa kanako, igakalipay unta ninyo nga ako moadto sa amahan kay ang amahan labaw pa man kanako. Wala di gyud equal. Kay ang amahan labaw pa man gyud kaysa anak. Ug matud pas atong gisgutan sa nangaging gabi nga ang espiritu dili ipadala kun dili pod pinaagi sa ngalan sa anak. Ang Espiritu Santo dili pod ipadala kay ipadala ang Espiritu sa pinaagi sa ngalan sa anak. So, walay equality. Number one, ang person is human being. Dunay personality, hulagway, kita nimo. Nga kinahanglan, or gitawag na siyang earthborn, na tao sa dinis kalibutan. Oh, that is a person or human being. Pero how come nga mahimong person ang espiritu? Muna nga dunay dako nga a contradiction tungod kay dili mosibo ang pagtulunan diha sa kamatuoran. So, ug imong subayon mga igsoon, luyo sa kamatuoran, layo na kaayo. Muna nga atong kinahanglan nga dig-apon. Pila ka buok Dios? Isa. Pila ka persona? Tulo. Pero ang kanang tulo, equal og power nga sila Dios. So, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
in one God. Ha? Unya, person ang Amahan, another person of the Son, another person of the Holy Ghost. So, equal sila sa ilang kagamhanan. O wala gayod kini inong ta referensya kining 28:19 sa Mateo nga gisugo ni Hesus sa pagpanglakaw sa tibuok kanasuran, sa tanang kanasuran, aron sa paghimong disipulo ang mga kanasuran o pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Og kanang tulo gihimo nilang tulo ka persona. Og klaro kayo nga ang matag usa kanila gihimo nilang Dios. Matag persona gihimo nilang Dios. Og Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, tulo sa usa ka Dios. Gipakapin lang na sila sa usa ka Dios. Mo ni nga naghisgot ang atong gibasa sa Deuteronomy nga, hear, O Israel, the Lord of our God is one Lord. Ang Ginoo, may usa lamang ka Ginoo. So, nagaingon dito sa Efeso 4:4 hangtod sa 6. Adunay usa lamang ka lawas ug usa ka espiritu, maingon nga adunay usa lamang ka paglaom nga alang niini gipanagtawag kamo, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios ug Amahan natong tanan nga ibabaw sa tanan ug anaa sa tanan, sulod ug sa tanan. Amen. Yara. Klaro kayo. Adunay usa lamang kalawas. Dunay usa ka persona. Usa ka espiritu. Maingon nga adunay usa lamang ka paglaom. Nga alang niini gipanagtawag kamo. Wala na laing person. Doon na lay isa ka person. Usa lamang kalawas. Adunay usa lamang kalawas o usa ka espiritu. O nga dunay usa lamang ka paglaom. Nga alang niini gipanagtawag kamo. Usa ka pagginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Usa ka Dios og Amahan natong tanan. Nga ibabaw sa tanan og anaa sa tanan og sulod sa tanan. So, doon na ang contradiction. Nga kung mag-ingon ka 3 person, dunay usa lamang kalawas sa usa lamang ka Dios. Usa ka pagtuo, usa ka Dios, usa ka bautismo. Wala mayon nga adunay tulo ka lawas. Lawas sa Amahan, lawas sa Anak, ug lawas sa Espiritu Santo. Dunay usa lamang, usa ka espiritu. Dako nga espiritu, dili espiritu nga gamay. Address kana siya sa Dios. Kung maghisgot kitag usa ka espiritu o usa ka lawas o usa ka Dios, mao kana ang nagapuyo sulod sa lawas. O walay equality of power. Tungod kay walay separate person sa usa ka Dios.
nga nahimong persona ang amahan, persona ang anak, o laing persona usab ang balaang espiritu or Holy Ghost. Kani mga igsoon, mao kani ang usa ka labngonon sa usa ka tawo nga ang imong pagtuo ug ang imong pagsabot kinahanglan nga imong iampo sa Dios nga lamdagan ka sa kamatuoran. Ngano man, usa lamang ka Dios ug walay lain. Mugtuo ka ni anak, usa lang ka Dios. Pero usa lamang kalawas, dili tulo kalawas. So aritas Isayas. Ug aritas Isayas, nag-ingon dire 43 Gs hangtod sa 11. Yan, Kamo mao ang mga saksi, niingon ang Ginoo, ug ang akong alagad nga akong napili, akon kamo makaila, ug managtuo kanako, ug makasabot nga ako mao siya, una kanako, walay Dios nga nahimo, niya aduna pay mosunod kanako. Ako, bisan ako, mao ang Ginoo, ug gawas kanako, wala nay manluluwas. So, walay nag-una niya nga Dios, siya ra gyud. Walay lain nga Dios gawas kaniya. So, nawala ang duha, usa ra gyud. Ngano man, kanang tulo gipamatud-an na nato kana sa niaging gabi nga kanang tulo mao kana ang ngalan ni anak mo si Ginoong Hesus. Gipamatud-an na kanato kanang tulo. Ngano? Kay dili angay nato pagalibugon ang atong kaugalingon. Ngano man, tungod kay ang balaang kasulatan naghisgot og nagtug-an nga walay laing Dios gawas lamang kaniya. Walay nauna gawas kaniya og walay laing manluluwas gawas kaniya. Sukad pa sa una hantod karon wala siya mausab. Siya lang yapon. Og walay nakaila si kinsa ang anak gawas sa amahan, o si kinsa ang amahan gawas sa anak. Kay gikinahanglan manggayod nga makaila gyud ang amahan sa iyang anak ug ang anak makaila sa iyang amahan. So mao na nga gikinahanglan nato masabtan nga ang anak mao bitaw niingon dito sa Juan 10:30, ako ug ang akong amahan usara. Og nakapalibog ka na kay siya ug iyang amahan usara. Kay giingon siya ang nakakita sa anak, nakakita sa amahan. Ngano man kay ang amahan anaa nagpuyo sa sulod niya. Mo ni mga igsoon nga dunay dakong kalibog sa mga tao. Dunay daghang mga kalibog nga dili nila masabot or dili nila matugkad tungod kay kininiya wala nila gituuhi o wala nila itudlo kay ang ilang pagpatuo adunay tulo ka persona ang Dios. Ang Dios Amahan, Dios Anak o Dios Espiritu Santo. So, gikinahanglan usab kana nato nga masayran gayon. Nga dili kana maoy gihimo nga pagpamatuod sa Biblia. Kay walay kamatuoran nga kana mo'y imong ipadapat diya sa mga katawhan kun kanang Amahan, Anak o Espiritu Santo nga imong giseparate.
ug doon na pa nag-ingon pa gyud ang balang kasulatan nga nag-ingon dito, dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Ha? Dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Unsa man ang natago sa atong tinuohan. Atong hisgutan kung unsa ang natago sa atong tinuohan. Nga wala pa maablihi sa mga katawhan nga nagatuo ni ana. Ha? Unang Timoteo 3:16. Unang Timoteo 3:16. Ug dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Ang Dios nadayag diha sa lawas, nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga manalunda, giwali sa taliwala sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Amen. Og dili malalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Tinago wa madayag nganuman tungod kay natago man, pero gipadayag ni Apostol Pablo nga ang tinago sa atong tinuohan nga mao kini ang Dios nadayag diha sa lawas. Kinsa man ang lawas nga nadayag ang Dios kaniya. Ha? Nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu. Matarong diha sa may espiritu. Kung sa giingon ni Nicodemo, ikaw magtutudlo nga gikan gayud sa Dios. Ha? Kay ang imong pagpamuhat sa mga milagro dili gayud ka na mabuhat sa ordinaryo nga tao, kun dili gikan gayud sa Dios. Magiingon ni Nicodemo. Nakita sa mga manulunda. Naghimo siya og Great Commission ngadto sa mga apostoles o sa mga magtotoo. Nga iwali sa tanang kanasuran. Himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Magiingon ra giwali sa taliwala sa kanasuran. O gihimong entero kalibutan nag-ila kaniya nga si Ginoong Hesus dakong Dios og manluluwas. Gituohan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa himaya. Pagkatapos sa iyang paghatag sa iyang Great Commission, gibayaw ngadto siya sa iyang kulian. Nag-ingon ang Episo, adunay usa lamang kalawas og usa ka espiritu. Wala mag-ingon nga lahi ang persona sa lawas, lahi ang persona sa espiritu, og lahi ang persona sa amahan. Kay ang Dios mao ang amahan. Og ang Dios nadayag diha sa lawas. Nganuman, kay ang Dios mao'y nagpuyo diha sa lawas. Kay ang lawas namugna tungod kay kana siya mugna sa espiritu. Kinsa ang espiritu sa wala pa mataw sa Ginoong Hesus? Mao ang Dios nga mao ang amahan sa tanan. Og sa unsay giingon niya didto sa Mateo 1:21. Unsay giingon sa manulunda? O igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. O giingon pa diya sa 22, gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Usa lang ka Espiritu Santo.
Usa lang ka Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang Dios. O gilalang siya sa Espiritu Santo. O nahimo siyang tao. Apan ang Espiritu nga nagpuyo kaniya mao ang bug-os kinatibuk-an nga pagka-Dios. Wala makatag, wala mabahin-bahin, kundili bug-os kinatibuk-an. Wala mahimong tulo ka persona. Wala makahimog gibahin-bahin sa pagkatulo og equal sila sa ilang katungod og sa ilang gahom. Pila ka persona ang Dios? Dili tulo. Usa lang ka persona ang Dios. Kay dili og dili balalis nga dako gayod ang tinago sa atong tinuuhan. Dako gayod ang tinago sa atong tinuuhan. Ang Dios na dayag diha sa lawas. Dunay usa lamang kalawas. Kinsa ang lalang sa Espiritu Santo nga gisamkon ni Maria nga moay magaluwas sa iyang mga katawhan. Si Ginoong Hesus. Kinsa ang nahimatud-an nga matarong sa Espiritu, nakita sa manlunda, giwali sa tanang kanasuran, sa paliwala sa kanasuran. Si Ginoong Hesus nga mao ang the only person of the Godhead. What is person? Person is a human being. Person is composed of three nga mahimong person. Body, soul, and spirit. Maong gihimo siyang person tungod kay giniagi siya sa taguangkan o gisamkon siya o gianak. Pero ang amahan wala mo aagi og taguangkan. Ang Espiritu Santo wala mo agi og kahimog tao nga mipuyo sulod sa unod. Hasta ang amahan. Walay lawas. That's why miagi siya sa proseso nga mahimo siyang anak o mahimo siyang tao. Mao na gikinahanglan nato nga masayran nga nindot kaayo atong hisgutan kining mga butanga kay kini may kalabutan kini sa atong kaluwasan. Unsa ang sala? Ang sala, missing the mark is sin. Missing the mark. So kung dunay sala, ang gingharian sa Dios matupas tinarian. Walay mahugaw nga makasulod dito. Unsa ang mahugaw nga atuba diya sa atubangan sa Dios? Ang mahugaw nga atubangan sa Dios mao ang sala. Kung ikaw nasipyat, nakasala ka. So, kung ang imong sipyat, imong gipabilin, nga mo'y imong gituhan, nga mo'y tinuod. Ang imong sayop, mo'y imong gihimong tinuod. Kana sala. O magapabilin ka na nga sala, hantod nga dili nimo i-correct. Magapabilin ka na nga sala, hantod nga dili nimo ang kunon or i-adapt ang kamatuoran. So mao kana nga nagahisgot kita karon ang tinuod loyo sa kamatuoran nga imong gituohan. Tungod kay oras naman mga igsoon. Kini mao pa lang kini ang pagsugod nato sa paghisgot. Nasayod ako nga kung aduna kay kalibog kining pulong sa Dios, ang balang kasulatan, maoy magatubag sa imong kalibog. Og malamdagan ang imong hunahuna pinaagi sa balang espiritu. Og maangkon nimo ang tinuod nga kamatuoran nga may magadala kanimo ngadto sa kinabuhi nga gisaad ni Ginoong Hesus.
ni adtong nagatuman sa iyang kabubuton. So dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Ato kining ipadayon ugma sa gabi tungod kay gikinahanglan ang kamatuoran nga mao gayoy atong mahuptan sa atong kinabuhi. Dili kamatuoran nga puro lang tinumo-tumo. Kamatuoran nga dunay sambong, dili putli. So gikinahanglan nato kana nga ato kadtong putli tibuok og hingpit nga kita mag-aalagad sa Dios. Nganuman nagingon ang Biblia, walay kunot o mansa nga makasulod ngadto siyang gingharian. Kunot, buling, mansa, walay makasulod dito. Kun kana ang imong pagtuo nga nagatuo ka ni anak nga wala sa Biblia, dako ka ng buling, dako ka ng kunot, o dako ka ng mansa. Gikinahanglan ka na imong limpyon, imong putlion, aron ka mamahimong mamahimong o makabuot nimo ang insakto nga kamatuoran. So dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Salamat nga kamo nagauban o nakigduyog kanako ning atong tulumanon karon. Hinaot ko nga kamo ma-excite sa pulong sa Dios aron makabot ninyo ang hingpit nga kamatuoran sa inyong pagpangalagad. Aron dili makawang ang inyong pagbudlay sa pag-alagad diha sa Dios. Nga mag-aalagad nga nagmalipayon, busy sa pag-alagad sa Dios. Nga di ay nagatinguha ka nga makabot nimo ang saad sa Dios apan pakyas diya. Nganuman tungod kay nasipya dili mao ang imong gituuhan nga kamatuoran. So hinaot ko nga po nga muduyog mo kanako aron makabot nato ang hingpit nga kamatuoran. Salamat sa Ginoo o magampo kita. Labing balaan ang mga Diyos, dalaygon ka sa ulit katapusan. Lord, salamat sa mga pulong nga among gisgutan ka. Ginoo, hatagi ang matag-usa ka namo sa kalinaw sa una-una. Hatagi ang matag-usa ka namo sa imong giya sa balang espiritu nga pinaagi ni Lord. Mao ikaw ang maggatudlo sa kamatuoran alang sa matag-usa. Nga makabot gayod namo ang hingpit nga kamatuoran diha kanimuga. Tabangan mo ang matag-usa ka namo, Lord. Nga ang among pagtuo mamalig-on pinaagi niya. Nga kami magapangalagad kanimo, magahatag sa paghimaya kanimo, nga pinaagi niya. Kami magasubay sa kamatuoran, nga magapamuhat sibo sa imong kabubuton. Dalaygon kamahan sa walay katapusan, nga ikaw magapanalangin sa matag-usa, nga nagapaminaw sa imong mga pulong, nga nagakinahanglan nga maangkon nila ang hingpit nga kamatuoran diha kanimo. Dalaygon kagad o salamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pakigduyog kanako karon. Ikalipay kog dako nga kamo nakiguban kanako nga nagahisgot sa pulong sa Dios. Kung doon na kamoy mga pangutana, pwede kamo mangutana o pinaagi sa pulong sa Dios. Pagatubagon kamo pinaagi sa iyang mga pulong. So ayaw kalimot, ugma pon sa samang oras kita mag-uban na usab nga magahisgot sa pulong sa Dios nga mao ang the word of truth nga gikinahanglan nato nga makabot niining atong kinabuhi, mabatunan sa atong kinabuhi. O gusto kamo nga mutan-aw sa mga previous nga mga pagtulunan nga atong gitudlo, nga atong gisgutan, i-search ang the word of truth nga page of ilike. Makita ninyo o makikita mo sa tanan natong mga pagway.
So, salamat kung magapanamilit ka ninyo nga magaingon. Ang Dios magapanalangin ka natin. Daghang salamat.